Gumikan sa hulga na nagpadayon nga pag-ulbo sa kayo sa planta sa Mandaue City, mimando na ang city government og evacuation sa mga nagpuyo palibot sa mga planta. Ano ang report ni Nico Serino? Samtang nagdilaab ang planta o warehouse sa Pintal sa Pilit, Kabangkalan, Mandaue, nabisisab kining mga residente palibot sa dapit sa ilang pagbakwit. Ilang gisigurong madala ang mga temporaryong kagamitan ug mga sanina sa ilang temporaryong paghikling palayo sa lugar. Ang disaster personnel nga si John Devi kinsa nagpuyo kilid sa planta, usa sa misiguro nga maka-evacuate ang iyang pamilya alang sa ilang kaluwasan. Gipamukaw na ko mga sakop na mo diri. Dito na ako lagi pa palayo kay ang among gilikayan magud kanang mubuto kay mga tangke mo na sa laom. No? Aron maprotektaan ang mga nanimuyo palibot ni maong fire scene, gimando gilayon sa taga CDRRMO ang preemptive evacuation sa mga nagpuyo palibot niining nasunog nga warehouse sa mga Pintal. Pasabot sa labaw sa CDRRMO, delikado kung padayon nga mahanggab sa mga tao ang aso mugna sa nasunog nga kemikal. Di sa dato safe lang sa kaya ato ang kabaw mata diri nga nakabutang diri unsay mga chemicals na kabutang diri, then as sa karon is duol mo sa kayo. May giandam ng lugar ang syudad nga temporaryong kabalhinan sa mga residente. Unya na sila pabalikon kung hingpit ng mapawong ang kayo ug masigurong luwas na kini. Wa pa ta ka estimate sa pila ka radius pero katong mga immediate gyud surroundings ato na nang ipag-evacuate dayon. Maski ang apikas daan nato nang sa taga gipa-evacuate sad. Sa maong alarma sa sunog, walay naapil nga balay ug wa sa inatala nga naangol. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.